Asa naman tong ex? Ano di ko nga dire siya moagi kay taga-dula na gud siya. Oh, naa di eh. Ibaw ko mo ari nang ex na ako dire kay lagot si ko anong tawhana na. Ingon pa pati na akong ituma. Pati na akong batiag na los pero wakatan ako sa indagway. Wag kinsa gopo ha. Oh. Padung ni dire kay. Gusto guro makigbalik na ako. Oh, di ako to niya. No way, dude. No way. Kaya dagway pa lang, oh. Nanaga kay kapuli niya. Gwapo kay ba? Marag si Mako, gwapo. Oy! Ex! Cesar! Ikaw, lagi na Cesar. Ano saan sa kadiri sa doon sa mong balay? Namugos na sa kana ko makigbalik? Sana. Oy! Magkaagnaong ni mo, eh. Di sa Ingna natin ka nga, dili na ko ni mo. No! Big N-O! No! Wa na kay tsansa nga maka... Ay! Isa nga nga makibalik ko ni mo. Ang hangin. Yes, magkaagnaong ni mo. Kanya, nagunsa-unsa makadiri sa doon sa mong balay. Nga to, araman yung balay dito. Ha? Magpapansin na sa kanako. Ha? Ay, kiss me ka na. Diri mi mag-abot sa akong bagong uyab. Bagong uyab. Sana. Bagong uyab? Oh, bagong na akong uyab. Bot kay nay. Gibot mo doon, kanin kagwapa na ko. Daghan kay magpunit pa ani, oy. Pus, Wa na hintay mo punit mo kabati na nimo naong. Perti na nimong ituma. Kapila man ko na balik-balik ko na wa na lagi mo punit nimo. Kung nang ikaw pauli sa inyo kay wala na jud kay tsansa sa bakit ang kita? Bakit ang ka pare ko na ko kung uyab ha? Ko na ko pasuyaon ti ko buha ka. Mas gwapo bata nimo. Kunang aom nimo dira sa pilin. Nana diri sa babaw. Di ba si makaganda kay namatay aom diri? Si makagwapo to. Kiting gwapo, mas gwapo ka to nimo. Si makapangit na ha. Mas pangit pa nimo. Sige. Ikaw i-reklamo jud kag harassment wa ba jud ka nang ilabot mo. Reklamo pati ka buling. Buling. Wa mo kay lugod-lugod na kay buling oh. Samantaon kay magsige magpapansin ako nga ingnan ni kapauli na lang sa inyo. Ha? Ina lang lagi kay dili na jud ko makibalik nimo. Shoo. Wait lang, nakagangyo ni mo ha. Diha sa ka ha. Ipakiton ti ka lagi nga. Paghuwat. O maghuwat ko na aram sa damo ada na. Adtoon ako kung uyab, dalo na ko dire pasuyaon ti ka. Ha. Pasuyaon ti ba ka. nimo? Ingon ka are mo magkita. Oh na diha. Dira naman to, diha naman to sige. Bili na nako ba kay? Kanang bitaw kanang pasuyaon ti ka ba? Sige paghuwat. Dire maghuwat na lang ta. So saro man gara-gara nimo. Dili ko pwede maghuwat dire. Adtoon na ako. Magaling kang kupal Adtoon ako paghuwat ra. Paghuwat ha. Maka gina ko waton dire. Pamuli lang ko. Ayo, hangyo ex. Paghuwat lang. Adtoon na ka. Adtoon ako ako uyab ba? Sakit pa jud kag maayo din sa pagbuwag ay kay. Uy, wala ko magsakit, uy. Mas nimo. Ito ko uyab. Hambog ko to. Di parehas nimo, di ka nga ipahambog eh. Mong dagway ay. Lisod, di masaligan. Bati kagnaw. Los nimo. Bleh. Okay, maghuwat ko dire. Sabing pagsakit. Asa na ito kung uyab eh? Ana siya nga direm kami mag-abot. Sana. Offline pag yun. Ano siya gila? Uy! Ay, Asa magagikan di ay? ikan to sa balay sa akong ex ba? Sig chat ni mo. Buang man siya. Wako cellphone ka. Balog kang wako cellphone na yabag man siya ay. Unya ka. Offline, dyan ko kayo wako cellphone. Ikan sa akong ex ka nang. Dul sa ilang balay ba kay? Ako talaga siya kasuyaon. Nakita na ko siya. Nakakita ba siya na ako? Doon na ka. Kay garaon kay ka. Konsulti ni mo ba nga? Pating garaon na. Ato wala to karon kay unsa may atong kuan na to niya nga iyar ba tong gikuan na to sa una. Gusto kong balos lagi bi. Ato na bi. Pakit ko na to bagunsa yung giilis na ko niya nga. Para niya batig na ako ikaw. Siraan to lagi. Sige na. Apo dito? Tara na. Sana. Ex! Ali dali be. Dali be. Diha ka. Hoy, ex! Dali ako di ex. Ada, palingion pa mo ko nimo. Oy, kay bawo na ko unsa itsura ana imong bagong uyab. Oy, perti na nimong batiag naong. Perti na nimong ituma. Wala kay bawo na ko ana mas itom pa na nimo, mas bati pa nagnaong. Wala ay. Itong bugiro ko na ning tawana gud. Asos tingog. Sa masad ni siya. Ana, mangingana og sinulti nimo. Nakaputi nimo kagwapa. Hamis pa kayo ka. Sana. Ambot ana niya kay garaon man kay sobraan ka garaon pa. Pilingon na kay gwapo kay ba? Bugiro kay tawhana ra. Ano ni mo gwapo? Di sa man gwapo mo ni gwapo sa inyo ha. Ako din sa inyo ay ngana ding mo ko na. Gilumay siguro ka na niya sa una. Wa gid ka lumaya ikaw pam kay sigukod nako. Tingog palang dana no perti nang pagabati. Unsa na lang itsura na di na lang kumulingi kay
Sig magkatawar ako maayo. Pero ako din mo good. Ano mo? Puling na lang ko da. Mao ni mo bago? Magtarong ba? Oh, mauna ko bago na yabag na ka. Mo ganin bago na ka. Oh, gwapo kayo ni mo sa. Ah, pati pang gwapo ha. Suya ka? Sa mga ngising-ngisi makadira. Ay, ngising-ngisi dira. Ha. Mao ni mo bago disa. Mao ni sure ba? Sure? Uy, unsa ka uy. Sure ba? Mao jud ni mo bago disa. Decision na kasi mo decision. Hoy, nabuang ikaw ah. Ikaw ah, huwag kang masuyaw, huwag kang magmaoy lang, nag-uol kay ang gipuli nimo kay mas gwapo pa nimo. Gibuhat ako nag-uon. Nalipay mo gani kung maayog sa mo. Kaya bang, ganong giningsugot na kanay day? Laki day day. Mapanguyab di mo? Oh, laki. Manok ka oy sige. Tubag ko ba manok ay sige makatawa. Okay. Unang ko no. Ikaw ba? Wa di bayaran ni mo no. Para mauyab. Para masakitan ko. Unsa pag sakitan intan ako nga. Huy. Bayot na. Bayot na. Kita na ako nang gibugan. Maunay nagpalit sa kong Inmax in town. X-ray kaniya, X kaniya. Sorry jud kaayo. No? Kay busy kay ko. Tanawa ko. Unay lang. Oh. Ex na ko na si Cesar. Oh. X man nila. Ganyan. Dugay na may ani niya. Langga man kay ko ni siya. Ayaw. Yung Inmax. Oh. Yung mga cellphone. Oh. Ikaw kapalit. Ako na palitan man. Siya kay Jai. Kaya dili dyan ko mo. Ang sa mga girls nga isam na ay. Sorry kaayo. Ya, ari sa mga baba. Sa na Kita na lang sa. Hindi ko kapaltin na mo pagkabatiag na. Naunsa man ni sila. Anak ko. Sorry kaayo. Dili jud. Dili Dili. na kong babae, ari na sa ko diri. Ako na sa limbalikan kay bisig palitan sa kuan ikaduhang X-Max na sunod ba. Dili. Diretso tagsakyanan babe. Ay, bye-bye, Jisa. Ano mo? Dili. Ay ma. Awadra. Kaya si Cesar. Ay, bye-bye. Ano ko ay ba? Ay, balik ba ba? Lang ni sila ay. Kailangan kong Balik ko kagi biyan man ko ni nila.